morning, girls. Thank you for tuning in today. I am your host, Pastor Robin Saripa, and I'm just a representative of the leadership. And in here, we value people, meaning you are accepted, you belong here, and we value, amok ang givalue aning a community. And we are all about relationships, because we know that relationship connects, but religion divides. So we're not preaching our denomination, our religion. We are preaching the Word of God. And kabalo na mo sa atong kanunay nga hashtag, let's make the Word of God viral. And in here, we're all about relationship, and we want you to be connected to Christ and connect to the right community. Magpadayon ta sa atong theme for this month of August, my future is connected to my connection. And for 3 Sundays na nilabay, ato na siyang gitakon. Pero padayon ta, mag-hisgot karon about aning theme. And this Sunday, ang atong hisgutan, usa siya sa one of the key ingredient or one of the principles sa kinabuhi nganong muna siyang sikreto sa mga high performance ng mga athlete. Muna siyang sikreto nga mahimong great ang usa ka tawo. Usa ni siya sa prinsipyo nga gikinahanglan nimo para mahimo kang successful nga husband, successful nga wife, successful nga estudyante kung estudyante ka, successful nga employee kung trabahante ka, successful nga businessman kung negosyante ka, successful nga professional kung mahimong kung naa kay mga butang nga gipangandoy sa kinabuhi, kinahanglan ka ni. Kinahanglan ka ni. So muna natin isgutan, dapat excited ka. Before ko na ako iingon, mag-pray sa taan. This prayer, mahimo na po ni nga declaration ako sa imuha. So, kung maminaw ka ni nga prayer, ayaw na nga ako ani nga declaration sa akong galingon. Imuha po ni nga, kini nga pag-ampo, declaration ako ni sa imong kinabuhi. So, let us pray. Thank you, Lord, for bringing us here. Thank you, Lord, for your works, words, and ways. Thank you, Lord, for your greatness, goodness, and faithfulness. Thank you, Lord, for you are powerful, incomparable, and unchangeable. Thank you, Lord, that I am healthy, wealthy, and happy. I am faithful, fruitful, and successful, active, attractive, and productive, anointed, empowered, and well-favored. I am accepted, gifted, and talented, able, available, and lovable. I am full of wisdom and full of love. I am diligent and excellent, victorious and prosperous, blessed and the best, believer and overcomer. I am your masterpiece. I am the child of the Most High God. I am fearfully and wonderfully made. I can do all things through Christ who strengthens me. I am cared, covered, and approved. I am liked, wowed, and loved. I am holy and righteous. I am redeemed, justified, adopted, elected, and regenerated. And I will see praises, adoration, dominion, majesty, authority, thanksgiving, blessing, and glory, and honor and power forever to you alone. And let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight. O Lord, my strength and my Redeemer. Amen. Let's open our Bible in the book of Matthew chapter 25. If you have Bible with you, kung wala kay Bible, take your time, kuhaan mong Biblia, kung asan mo gibutang, or kung na kay device with you, i-open ang imong application Bible para nga makasunod ka ani tanan. So, Matthew chapter 25 verses 1 to 13. Matthew chapter 25 verses 1 to 13. Ang ato ding isgutan karon, it's all about the principle of preparation. The principle of preparation. Because ang sikreto nga mahimong confident ka kung andam ka. Amen ba? Sa mga high performance nga athlete, mahimo silang mo-perform in an amazing way, in an extraordinary way, kung ang ilang preparation extraordinary. Mahimo pod kang excited sa kinabuhi kung andam ka. Kaya hinalin ni siya. Life is exciting when you are preparing. Kung andam ka, exciting ang kinabuhi. Kung boring, dili ka andam. Amen ba? Usahay, boring kayong kinabuhi, kaya wala ta nang andam. Usahay sa atua, sa atong kinabuhi, tungod kay dili ta andam, dili ta excited. Muna karon, kung paminaw, kung ang imong kinabuhi karon exciting, ang pasabot anak, you're preparing. Muna excited. Wow, excited ko para mo. Excited ko next week. Excited ko next month. Wow, nga naman, nag-andam ka. Pero kung wala ka nag-andam, dili ka excited para mo. Pareha ka ng mato ka
exam ba, kanang mga estudyante, kanang may exam ka, kung grabe ni mong study, 2 ka adlaw, pag mag-exam, excited ka, wow, maka-answer ko. Pero kung wala ka ka-study, sigaw po, ay, extend na, ugma na lang unta ang exam mo. Nga naman, dili ka excited. Why? Dili ka prepared. Sa kinahanglan, sa kinabuhi, andam. It is one key ingredient sa kinabuhi, the principle of preparation. Hashtag, I am ready. Tingnan ko galingon, I am ready. Ready, matod pa sa IIT. Ready to go beyond. Di ba? Ready to go beyond. I am ready. Kaya kung andam ka, exciting ang kinabuhi. Matod pa ni Pastor Geraldine. Pastor Geraldine Baliano, ingon siya, I am excited to be 50 because I prepared for it. Wow! Ingon siya, excited ko. At the age of 35, ingon siya, at the age of 35, I am excited to be 50 because I prepared for it. Exciting ang kinabuhi. Ingunanin siya. Exciting ang kinabuhi kung andam ka. At the same time, ikaw po, exciting po. Meaning, ikaw excited. Sa diyang na yung mga tao, exciting po katanahon sa mga tao. Nga naman, nag-andam ka. Amin ba? So, na yung mga tao sa Bible, nga gitawag sila wise because nag-andam sila. Kini sila, kining 10 virgins, the 5 kay buang-buang, foolish, ang 5, maalamon. Ang kalainan, usa ka butang. Ang buang-buang, wala nang andam. Ang maalamon, nangandam. Matthew chapter 25 verses 1 to 13. At that time, Jesus nag-teach siya about the kingdom of God, the kingdom of heaven. At that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lampstand, went out to meet the bridegroom. So the 10 virgins, they are waiting for the bridegroom to arrive. 5 of them were foolish and 5 were wise. Ang 5 buang, ang 5 maalamon. Asa ka aning duha? Malamon ka. Ha? Kaya nakakaroon, naminaw ka ani. Pag-click ni mo sa link ministry, mananaw kag live preaching ani. Pasabot na, maalamon ka. Hindi ba maalamon? So, ang 5 maalamon, ang 5 buwang. Verse 3, the foolish ones took their lamps, but did not take any oil with them. The wise ones, however, took oil in jars along with their lamps. The bridegroom was a long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep. Nag-adto sila, ang malamon, nagdala og tubil. Ang buang-buang, wala nagdala og tubil. Kay usang kining quality sa tao nga andam, kini siyang tao nga gipatubo niya ang nasa iya. He is growing. Dili siya musugot nga kung unsay naa, kinahanglan magdala gid siya extra permi. Ingon mo siya. If you're growing, you are preparing. Ug usa nga timailhan sa tao nga nag-andam kung nagatubo siya. Tanaw kay dinhi. Nagdala sila extra ang 5, whatever kung unsay naalang, maulang na. Pero ang maalamon nangita jud pumagi. Meaning responsible. Kaya ang tao nga gaandam responsibly. Kini sila irresponsible. They thought nga, okay, kung asa tama lang ang akong tubil, maura. Kaya ang tao nga nangandam responsibly. They are 100% responsible. Dili sila gasalig sa uban. Amen ba? Kinahanglan responsibly ka sa imong pagtubo, sa imong pagpangandam, sa imong personal growth, sa imong development, sa imong spirituality. Ayaw isalig sa imong si leader. Ang imong spirituality, ayaw isalig sa ako as a pastor, ang imong spirituality. You've got to be responsible tungod kay nag-andam ka. Amen ba mga andam? Matod pa ni Rio, the 5 wise, nagdala sila og extra. Ang mga buang-buang, wala. The bridegroom was a long time in coming, and they all become drowsy and fell asleep. Now, bisan pa og maalamon, paminawa, ang maalamon ug ang buang-buang, tanan silang nakatulog. Hello, inana di ang kinabuhi.
Dili lang ang buang matulog, ug ang malamon dili katulog, tanan ta makatulog. Meaning, naay panahon sa atong kinabuhi, sa atong spirituality, mag makatulog ta. Pero kung nagdala tag extra, natay pangtubil sa atong pagmata. Amen ba? Maunang, if you're attending cell group, you are collecting extra. You are attending link group, you are collecting extra. Paminaw, dili ka mag-ampo kung natay problema. Bisag walay problema, mag-ampo ka. Kaya pag abot sa problema, andam na ka. Kaya sige magkag-ampo. So, muna mo sa'yo. Masaya ka kag-ampo. Kung walay problema, Diyos nun kayo. Pagka walay problema, walay ampo. Dili, ang kinabuhi. It is, matod pa, paminaw ani. Life is either preparing or repairing. If you're not preparing, you are repairing. O kung ga-repair ka, meaning, you are repairing your mistakes in the past. So kung inani, kung ga-repair ka sa kinabuhi, focus kay ka sa imong past mistakes, sa imong past nga mga kining dili maayo nga binuhaton, sa imong past nga mga struggles, sa imong past nga rejection, sige kag repair. Pero kung ga-prepare ka, dili ka focus sa imong past. If you're preparing, you're focusing on your future. Kaya ga-prepare ko sa akong future. Ga-prepare ko, kinahanglan ko magtubo. Kaya again, kung andam ka, gatubo ka. Kung andam ka, responsable ka. Kung andam ka, ga-focus ka sa imong ugma. O kung ga-andam ka karon, ang pasabot anak, ga-focus ka sa imong unahan. Kung ga-repair ka karon, ga-focus ka sa imong past. So ayaw pag, sige lang, repair. Prepare. Amen ba? Prepare. Amos 4:12, prepare to meet thy God. Kini nga, ang kinabuhi mong God, dako kay ang time sa preparation. Amen ba? Kabalo mo nga ang earth, preparation siya sa life nga ihatag sa Ginoo sa ato. Gitawag sa, ibutang ka sa Ginoo sa new heaven and new earth. Kini siya, preparation lang ni. It is a rehearsal sa unsa pay atong sa dihang mag-dive tas Ginoo, sa dihang magpunta sa pulos Ginoo. It is just a rehearsal. Why? Because life, it's all about preparation. Now, kung imo tanawon din again, tanan nakatulog. So, makatulog ka, pero importante, andam. Amin ba mga andam? At midnight, the cry rang out, "Here's the bridegroom! Come out to meet him." Then all the virgins woke up and trimmed their lamps. The foolish ones said to the wise, "Give us some of your oil. Our lamps are going out." Wala gini. Kining buang-buang, pag mata nila, nangayo og oil. Dili irresponsable. Salig. Palasalig. Dili gatigom. Kining buang, gasalig lang sa dunol. Ang maalamon, gatigom. Hallelujah. Amen ba? Ang maalamon, ga-accumulate. Kaya ingunali mo ko na siya. To be surprised or to be kining surprised with the expected is to be naive. To be surprised with the expected is to be naive. Meaning, expected siya, pero na-surprise ka. Buang-buang na. For example, human sa winter, summer, or sa ato kay, doon kami gina sa ato, this Pilipinas, gawa sa ila kay 4 months sa ato. Inana. Winter, summer, winter, ana. So, human sa tinginit, tingulan, muna sa ato. Human sa tingulan, tinginit. Kung ang buang, ingunani. Minsan, hala, tinginit na po. Dili naman ka matingala. Expected naman ang mabot ang tinginit after sa tingulan. So, sa imong buhaton, kung expected gani siya, mangandam ka. Hallelujah. Ayaw pag una-una sa kinabuhi, nga pirmi siya tingulan, nagi tinginit. Pero ang sikreto, sa panahon sa tingulan, magtigom ka para sa tinginit. Matod pa, Proverbs chapter 30, Proverbs chapter 30, verse 5. Proverbs 30, verse 5. Ito na to, kadyot. Proverbs 30, verse 5. 25. Ants are creatures, chapter 30, verse 25. Ants are creatures of little strength, yet they store up their food in the summer. There are four, sa verse 24, sa kanay upat ka
Gagmay nga mga mananap, pero grabe ka maalamon. Pusana, ingon siya dini ang ant, kini daw hulmigas. Ingon siya nga, ang hulmigas daw, gagmay, pero ang ilang sekreto, mangandam sila sa summer, kay para sa winter, na sila yung makaon. The wisdom of the ant. Hallelujah. Kay kabag na naman, gano? Bright ang ant. Ganong bright siya? Expected nga mo abot ang winter. So, summertime nangandam siya. Ano man, dili ka ma-surprise sa expected. For example, mamatay ka. Ano pagka-surprise sa kamatayon? Expected na siya. Kung sa'yo mong buhaton, mangandam ka. Look ka, wala na? Yes, ayaw mo pagka-surprise. Hala, namatay na ito siya. Kung na mamatay, expected. Pero, ang problema, ang pangutana mo, bali, sa dihang mo abot na nga panahon, andam ba ka? Pasing andam lang ka sa St. Peter, pero dili ka andam sa imuhang kalag sa diyang mga tubang kasi mong Ginoo. Life is all about preparation, and to be surprised with the expected is to be naive. Amen ba? You've got to prepare for the expected. Kinanglan andam. And kining 5 foolish and 5 wise, ang kalainan sila, nangandam ang malamon. Ang nag-andam, nagtigom. Ang nag-andam, nagtigom siya sa paratubig. Amin ba? Tigom-tigom po. Amin ba? Ako na kay kag-saving sa bangko, pero wak kay tigom sa imong espirituhanon. Amin ba? Basa-basa po sa imong Bible. Ampo-ampo po. Pilapil po link group. Amin ba? Tanaw-tanaw po live preaching. Hello. Pil po training po. Tigom-tigom. Amin ba? Dili. Ang buang, paminaw mo, ang buang, igo lang. Oh, di ba? Isa, sakto na siguro ni nga mo, di na ito magdalag extra. Ang malamon, tigom gyud daghan. Amin ba? Tigom gyud. Apil kag training, tigom na. Apil kag link group, tigom na. Basa kasi ng Bible, tigom na. Doing devotionals, tigom na. Pananaw ka pa, tigom na diya sa kingdom ni Lord. Tignan mo nga pa, tigom na lagi. Tigom. Kaya nga naman, sa kinabuhi, kinahanglan, andam ta. And sa atong pangandaman, ang mga butang, nga dili na ito malikayan. Amen ba? Then kining mga wise, matod pa din the foolish one said to the wise, give us some of your wealth, or lamps on going out. Dili sila nagtubo, dili sila responsably. So, gasalig lang. Pero ang mga tao nga maalamon, gatigom, dili responsably. Ikaw na. Kanang akong gisgutan ka ikaw ni. Amen ba? In verse 9, the wise man answered, no! They replied. Ang wise day, kabalo mo ingon dili. Paminaw, the quality of a fool. Kailan ni mo ang buang? Kay sige yes, bisag unsa. Ilan ni mo na buang? Ano man? Bisag kinsa yes. Bisag dili part sa iyang, dilang part sa iyang destiny, yes. Pagtanaw nimo, dili pareha sa imong Kristohanon, yes. Oo, buang gyud. Amen ba? Ang maalamon, kabalo mo ingon, dili. Ano man? Wala ni, dili ka sulod sa akong kuan mga standard nga. Kung sa kaya natawag na ito nga standard, dili negotiable. Non-negotiable. No. Kaya ang malaman siya nga, no! They replied, there may not be enough for both us and you. Instead, go to those who sell oil and buy some for yourselves. So, be responsible. Kaya pagsalig sa amo. No. Wala kay lakit ani. Munang malamon ka ba lumingon dili. Dili tanang tao mo agi sa imong kinabuhi, yes ni mo. Pilion lang ni mo ang imong yes. Amen ba? Dili kay lalaki na, hindi nag-comfort. Hindi naghatag og 5,000, yes na, agad, dili. The wise person knows how to say no. Wow, amin ba wise? Kalabitaw ang kabalo ka mo balibad nga. Dili na ko anak. Di ko mo uban na anak. Di na ko anak ang kinabuhi. Wise na. Pero, ang buang, bisag kinsa yung ubanan, yes. Dito na po barkada, yes. Kininapod nga lalaki, yes. Kininapod nga babae, no, buang na. Ang wise, kabalo mo yung dili.
Amen ba? So karon yung panahon, inanglan, nana kay pangdilian. Hello? Dili na ko ani. Dili ko ana. Be responsible. Kabalo ka nga. Usahay, niya sakit sa Kristohanon. Usahay, we think, we are responsible sa kuan sa atong brothers and sisters about sa ilahang pagkining, sa ilahang finances, sa ilahang spiritual growth. No, ang atong, inani, sa ilahang relationship. Usahay, labi na mga si leaders, mga primary leaders, usahay, mga tao, Ginoo sa ilaha ba? Nga mo kita'y responsable sa ilang pagtubo sa ilang. No. You are not responsible sa ilang pagtubo. You're just an instrument. Kay ang pag-usab o ang pagtubo, trabaho na sa Ginoo. You just do your job. Iyon siya din nga, wala na ko'y mabuhat. Kung dili mo magtigom, inyo na na. Basta kay ako, giubanta mo din eh. Ginbitata mo din sa kwan para magulat sa bedroom. Kung di mo mangandam, inyo na na. Amen ba? When it comes to preparation, iya ta ni. When it comes to growth, iya ta. Amen ba? Di ka ba yun siya din nga? Niya magulo paminaw. Ingon siya din eh. Go to those who sell oil and buy some for yourself. Paminaw ha? Adto sa nagbaligya o palit. Meaning, nasa rin na lang ang kwarta. Ang ilang una-una lang, hindi lang, okay na ni. Pero, kini, yun ani mong ang gapangandam, yun ani ang gapangandam, you give your all. Sila, mintras na pa'y ikapalit, pundo gitsawan. Mintras na pa'y time, mintras na pa'y panahon. Ang buang-buang, anyway, yun ani mong ang buang-buang, ay, napay ugma na lang ta magpalit. Sige, ugma ba? Paminaw. Ang wise, ang malamon, ingon siya, no. Tomorrow might be too late. I will do it now. Kining mga maalamon, kung silang mabuhat ka, hindi lang buhaton. Kining mga buwang-buwang, again, ikaduha nga quality sa full, bisag matrabaho niya karon, iyahang iugma. Halak ka, sakita na eh. Alam mo ito, mabuhat na niyo karon, pero ugma na ni. Napay time. Muna mga tawana, ang foolish. Nara sila bit-bit niya kwarta. Kinagpalitan ng oil. Nga naman, ang utok. Napay time. Pwede na siya, ugma na lang. Manya na habit, di ba? Ugma na lang, sige. Ayaw, ang maalamon, kung unsay iyang mabuhat karon, iyang buhaton. Amen ba? Ang buang, ugma na ni, ugma na lang. Sige, ugma. Dili ka pangandam, pero ang wise, he give his all. Give his best. Ang tanan. Kuan gyud, huwag gyud tanan. Manang quality sa mga malamon. Dili sige ugma, ang mabuhat karon buhaton diretso. Nawa, pag abot din eh. But while they were on their way, nagdala kwarta pero buang man, wala nang andam. But while on their way to buy oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him to the wedding banquet and the door was shut. Paminaw, ang maalamon, katong nangandam, katong nagtubo, katong responsible, katong taong kining nagtigom, panahon sa opportunity, panahon sa opportunity, mag-grab nila ang opportunity. Pero katong wala nangandam, wala sila, dili nila mag-grab ang opportunity. Paminaw, you are not waiting for the opportunity. You must prepare yourself for the opportunity. Kay bisan pag naayo po oportunidad, kung dili ka andam, dili gihapon maimo. Hello. For example, you are praying for the best man. Kinahanglan ka nga mahimong best woman. Ano akong pangutana? Are you preparing for what you are praying? Paminaw, sige kag ampo sa iya. Nangandam ba ka para sa iya? Hello? Ila, di ba? Kung tubagon ang imong pag-ampo, makuha ba ka nimo? O basin, dili ka andam kung mabot ng tubag. Masayang lang. Masayang lang. Di ba?
Sayang kayo, sayang na sayang lang. Hindi na lang tatiwasan kayo. Inana mo mga kwan din yung mga music sa mga sipan. So, inana dyan na siya. Pero again, nag-andam ba ka sa imong gyampo? Paminaw, yung nani mo siya. Ikaduha nga butang. First, if you're growing, you're preparing. Ikaduha, if you're preparing, you're believing. Kung nagtuo ka, mangandam ka. Kung nagtuo ka, mangandam ka. Okay? Na kay expectation, na kay vision. Gituhan, paminaw. Gituuhan ni mo nga moabot na siya nga promise. Ang imong buhaton, mangandam ka para itong promise. Amen ba? Okay. Ang usa ka pagpakita nga nituo ka, paminaw ha? Usa ka pagpakita nga nituo ka sa saad sa Ginoo kung sa diyang niabot ang saad, nangandam ka. For example, ako as a pastor, gituhan ako nga giandam ko sa Ginoo for thousands. Pero, ingon ko nga, matulog-tulog lang ko. Anyway, saad na sa Ginoo, kumabot ang thousands. Okay, kung di po, okay. Meaning, makita ang akong faith sa akong pagpangandam. Hello? Maunang, magbilar-bilar ko. Mag-study ko, kay nangandam ko sa thousands nga gisaad sa Ginoo. Kaya kung mabot ang thousands nga dili ko andam, miss na ako ang opportunity. Di ko kasulod, pahiyaning foolish. Imbis, grab na, dili ka grab, it's too late to prepare when the opportunity comes. It's too late to prepare. Usahay mo good, kaya natamangandam kung nga sa iyo, pangandam-daan para mabot. Gakos na lang dayon. Agay, gakos. Aga ka. Agay. Kung andam na ka, gakos na lang dayon. So, embrace the opportunity. Hallelujah! Muna ko ako sa imo, ha? Kabalo mo si Jesus. Paminaw, ha? It takes 30 years to be a rabbi. According to Jewish tradition, it takes 30 years to be a rabbi, to officially to be a teacher, or rabboni, master teacher. Now, si Jesus, paingon sa 12, makita pa natin yung kinabuhi. But 12 years old to 30, silent years. What tayo mabasa? Ang giingon lang sa, between 12 to 30, ang giingon lang sa Bible, Jesus grew in wisdom and stature. Meaning, preparation. Again, when you're growing, you're preparing. So, Jesus grew in wisdom and stature. If you're growing, you're preparing. 30 years. Ayaw pa din si Jesus nagpabaptize, 30 ang edad. Pero ang preparation, 30 katuig. Pila katuig ang ministry? 3.5 years. Meaning, 90% preparation, 10% execution. 90% preparation, 10% execution. Muna yung problema sa ato. Okay, 10% preparation, 90% execution. Bali. Kung gusto ka quality, kung gusto ka high performance, kung gusto ka mahimong grade, matud pa sa 2 Chronicles chapter 27 verse 6. Ako agian. 2 Chronicles chapter, talking about Jotham. 2 Chronicles chapter 27 verse 6. Narinig. 2 Chronicles 27 verse 6. So Jotham became mighty. Wow, the quality of the mighty people. Iyan siya dinid. Those who possess greatness. Paminaw. Jotham became mighty because, King James Version, because he prepared his ways before the Lord his God. He became mighty because he prepared his ways before the Lord his God. Kung gusto ka mahimong great, mag-andam. Amen ba? To be a great wife, prepare. Gusto ka nga mahimo ng asawa? Pangandam. Amen ba? Amen. Gusto ka nga mahimong great sea leader? Kaya again, ingon ko, excited ka kung andam, pero kung dili ka andam, boring. Amen ba? Pero kung andam ka, sus, di ka kaulat. Maragi ka, come on. Di ba? Ano ba? Pero sa, ingunanan na siya ang sikretos kinabuhi. Anong dili ka excited sa kinabuhi? Paminaw! Anong dili ka excited sa kinabuhi? Anong more boring kayo mula? Di mo ka mangandam. Amen ba? O, again, akong ingon kanina, if you're preparing,
you're believing na naay dako nga buhaton ng Ginoo sa imong kinabuhi. Matod ba ninyo sa there is a preparation involves vision. And the true indication that you believe that the Lord will bring breakthrough is when you prepare. Ang indication nga nagtuo ka nga naay breakthrough nga buhaton ng Lord, nangandam ka. Matod ba kay dinhi the three kings against Moab, ito ni sa Chronicles, pag abot ni Elisha, nag-prophesy siya, ingon siya, dig ditches in the valley, because tomorrow, the Lord will fill it with water. So kung nagtuo ka, nga naay tubig ugma, ang imong buhaton, magbangag ka karon. Kay kabalo ka nga ugma naay tubig. Kung wala ka nito, nga naay ulan ugma, di ka magbangag. Ang problema, pag abot sa ulan, ay pa ka magbangag ulay na. Hello? Pero ang nagtuo, nga magpaulan ang Ginoo ugma, karong gabi, bangag mo. Kaya para pag abot sa ulan, makontain, masulod. Ang problema sa ato, ay natagbangag kung nagulan na, ulay na kaayo. Ulan na, uy, magbangag ko. Tagaod na uman kagbangag, wala na po yung ulan. Ingnay mong ngabay, bangag, ligidaan. Amin ba? Pangandam. Matod pa kayo din eh, katong babae po nga widow, ningin sa akong husband kay kuan namatay, din nagbilin pag yung utang. Ingon sa prophet. Kung unsay nasa imong balay, itsa na ay gamay nga oil. Ingon siya paminaw sa prophet pagbaro og daghang tadyaw, sudlanan. Og taman sa imong mahulaman, adto ka sa imong lawak, og ipatulo ang oil. Ang problema sa imo, ay nakagpanghulam, kung itulo ng oil, ulay nagyapang. Ingon ang prophet, wandaan, baro daan. Unya. Kay katong imuhang giandam nga panudlanan, punon to sa Ginoo. We call that preparation. Amin ba? Naghulam siya tadyaw, 30 katadyaw manata to. Nganong 30? Taman sa iyang nahulman, taman sa available. O taman sa iyang nahulman na sudlan. Pero, katong iyang pagpanghulam, it is an act of faith. Kaya again, if you're preparing, you're believing, nagtuo ka, nga buhaton sa Ginoo ang iyang isaad. Amin ba? Nagtuo ba ka nga himonda sa Ginoo nga mega church? Nagtuo ba ka nga daghan mga young people nga mawi nato? Maunang kabantay ka sa ato. Natin mga trainings. Intentional leadership development. Nganong ga-build og leader? We are preparing nga daghan leader kay nagtuo ta nga daghan ipaabot sa Ginoo nga soul. Kaya usa ka pagpakita nga nagtuo ka kung nangandam ka. Amin ba? Kung nagtuo ka nga naay gwapo nga bana nga ipaabot nga sapian, wala na. Dili na ka, asa kang bana. Dili. Ang iyong buhaton, mangandam lang ka. Paabot ra si Ginoo ang ulan. Kung sa diyang moabot siya, embrace the opportunity. Hi! You just enjoy it. Amen ba? Because, again, tanawin mo din ang nangandam, excited. Hallelujah. Tanawan na yung naon mo, we're excited lagi kayo na. Andam na din na. Oh, wow, ready na. Dili pa, sige pa, padayon pa. Unsa ang gapangandam? Gatubo. Ikadua, ang gapangandam, nagtuo. Kung nagtuo ka nga ipabot sa Ginoo ang saad, mo nang imong pangandaman. Lord, excited ko sa imong saad. Amen ba? Because preparation involves preparation is a choice. Dini ko mag-end. Preparation is a choice. Preparation is not a gift given to you. You've got to choose to prepare. Dili nga, hala, I have the gift of preparation. Wala'y gift sa preparation. Dili nga, pas, ilihans ko pas, kaya para nga ma-unleash ang gift of preparation. Dili, it is a choice. Pilion nimo nga mangandam ka. Kaya kung nag-andam ka,
nagtuto ka sa imong unahan nga naibuhaton ng Ginoo, nag-andam ka karon, unya imong ginahinay pag-develop ang imong kaugalingon tungod kay naay best nga giandam ang Ginoo sa imuha. So preparation is accumulation. Gatigom, sige ka accumulate sa mga ginagmay nga butang, sa ginagmay nga butang. Kay ang mga great nga event, it is ang hinungdanana sa mga ginagmay nga imuhang pag-build sa imong kaugalingon. Dili siya ang greatness automatic. It is a process. Amin ba? O gitawag na to ng process, preparation. O ako, again, hindi ko mag-end. Preparation is a choice. It is not, but it is the choice of the wise. Preparation is a choice, but it is the choice of the wise. The quality of the wise, itong mga tao nga nag-andam. Ilan mo ang buang-buang, bugok-bugok, di ka pangandam. Amen ba? And you study. You grow yourself. Wala kay answer sa imong exam, nag-ampo ka. Huwag ka nag-study. Huwag ka nangandam. Amen ba? Buang-buang na. Mag-ampo ka, pero mag-study po ka, andam. Kaya dili man ang Ginoo may mag-take sa imong exam, ikaw man lang mag-take sa imong exam. Dapat, again, preparation is a choice. It's not a gift, but it's the choice of the wise. Ako sa imo, sugod ka ron, maglakaw ka ng alam. Join the world of up champions. Start preparing for your tomorrow. The fool show up, and no plan to finish. The wise shows up and devoured everything in it. Ang buang-buang, mupakita. Basta lang, isigulaki mentality. Okay lang, nalang ko din. Pero, ang wise, kung unsay akong matunan diri, I devour all of it. Akong tikumon ang tanan. Muna ako, dili ko matuog mga mentoring o kanang mga seminars na lingkod lang. No. Every time nga na ako sa mentoring, kapanguan ko kung unsay akong makuha, ma-apply na ako sa kong kinabuhi. I devoured it. Amen ba? Dili lang ka mag-show. The fool shows up with just merely get by mentality. The wise shows up giving his all. The fool shows up entrusting his future to others. As in, day na ako yung but the wise show up 100% responsible. Responsibly. I am in charge. Yung nani mo na siya. If you're yung nani niya siya, kung gariak lang ka sa mga nahitabo sa imuha, ang pasabot ana ang in charge ang mga panghitabo sa imong kinabuhi. Pero kung ga-prepare ka, dili ka ga-react lang sa mga panghitabo, gaandam ka sa imong future. Ang pasabot ana, ikaw ang in charge sa imong kinabuhi, ikaw ang responsible. For example, yung nani, kung ginani ko nila, inani akong baton sa ila. Kung ginani ko nila, dili. Ang tawag ana, buang-buang. Wala ka nang andam. Yung nani mong baton. Yung nani ko nila, ay, normal naman yung nani. Wala mo ko nang di pangandaman ko nang sa una. So, padayon ang kinabuhi. So, ang akong kinabuhi, nag-andam ko para sa akong ugma. Dili ko mag-react kung unsay mga panghitabo ko. Excited ko para sa akong ugma. Inani mong God, ang malamon, kung unsay mga panghitabo karon. Iyahan na ng gipangandaman. Hallelujah. Amen ba? Di na ka ma-surprise. Anong giaway ko? Normal lang na yung mga away si boy. Anong giliba ko? Normal. Expected. Basta ka na mahitabo na. May mga away, may mga libag, may mga... Expected na. Ayun na, papik to. Pag-andam sa imong kaugalingon. Ano? May mukhang excited sa kinubuhay. Muna yung mga qualities mga malamon. Nangandam. Amen ba? Si Jesus, 30 years preparation. 3.5 years execution. 90% preparation, 10% execution. Sa according kang Maxwell, according kang Pareto principle, 80-20. Pero kang Jesus, 90-10. So, it's up to you. Pwede po 70-30, 70% preparation. But it's up to you. But kinahanglan ang imong emphasis na sa preparation, dili sa execution. Amen ba? For example, sa akong wali. Akong wali, 45 to 1 hour. Ako preparation, days. Dili siya, 2 hours, 3 hours. It is days. So, 90% preparation, execution, 1%. Inana ang sekretos kinabuhi. High performance, kung gusto ka nga magpadayon, na mahimong
Matod pa si Jotham, na imong great. Nganong mighty si Jotham. Tungod kay Gandam siya. Muna akong pagdasig karon sa imo ha. Karon nga panahon, pilia ang pagpangandam. Andama ang imong kaugalingon nga maabot siya. Andama ang imong kaugalingon nga maabot ang Ginoo ba? Ikaw kay lighting kay pasabot. Basta kay siya na dahil dili. Maabot siya si Lord. Andaman nimo imong kaugalingon. Andaman nimo ang imong future. Di ba nagplano ka nga mahimong 5 years from now? Ingon nani na ka? Sugdan na nimo karon pagpili. Because again, duha ka butang. Preparation is growing and preparation is believing. Ang mga nag-andam, nag-develop, nagtigom, responsible. Ang mga nag-andam, nagtuo nga na yung maabot. Maunang nagkalot siya daan para masudlan, inigulan. Ang nag-andam, nito siya nga tubod ang uwan. Muna naghulam siya tadyaw daan para nga masudlan. Kung ayat na ka maghulam, kung magtubod ng uwan, ulahin na. Muna akong tinguha sa ato atanan, padayon ang pagpangandam. Ano man? Life is exciting when you're preparing. Kung boring ang imong life, choose to prepare now. Para ang imong ugma exciting. Ako excited ko sa akong ugma. Ikaw? Are you excited? Dili kuya. It's time to prepare. Dear God, thank you for your wisdom this afternoon. We give you glory, God. We give you honor. Thank you, Lord. Lord, ako nag-aampo, Ginoo, sa tanan nga nakakaroon dili, sa tanan nga nagtanaw, sa live streaming, online. I pray that we will possess that quality of a wise person. And that is, nag-aandam sa tanan nga pagabuhaton. Responsible, Lord. Ay, vision, nakita ang unahan. Nagatuo ng imong pulong mahitabo mong nangandam. Lord, kami nagatuo, Ginoo, nga nakay dako nga buhaton sa matag sentro in Jesus' name. Usa nga matag, usa ka si leader, matag usa ka taon nangandam. Lord, we know and we believe nga nakay dako nga buhaton sa Link Ministries, Lord. Thank you, Lord, nga nakay buhaton sa Link Ministries, sa Link Ministries, sa Link Ministries, Lord. Nakay buhaton gyud ako sa Link Ministries, Lord. Ug tungod ana, Ginoo, nangandami for the expansion. We are preparing leaders para nga sa diyang moabot ang expansion. Mati man namon. Lord, kabalo mi Ginoo nga sa among kaugalingon, wala mi mahimo. But we trust in you, Father. Nagtuo mi na something good is going to happen. Something great is going to happen. That's why nag-aanda mi kanunay. Lord, ako nag-aampo sa matag usa. This quality of a prepared person. Monic kami, Lord. Dili mi nga just barely get by mentality. Basta lang, Lord. Every time nga namin trabaho, akong ihatag ang akong best. Kaya kabalo mi. Kining tanan nga kung asa pwede mo ibutang, imo ning pag-andam sa amo para kung moabot ang saan, may mong ready me sa pag-embrace sa opportunity. We give you glory, we give you honor. In Jesus' mighty name we ask. Amen.